Sa ako nagikaingon ang uluhan ni atong sermon mao ang Dios sa adlaw nga igpapahulay, no? So ang Dios sa dihang gilalang niya ang mga tao, kita. Sa dihang gilalang kita niya, si Jesus pinaagi sa naghatag siya kanato og mga sugo o mga balaod, no? Diin ang desire ni Ginoong Hesus ug sa Dios nga ang mga balaod nga iyang ihatag kanato atong tun-an. Una atong tun-an, ikaduha atong sundon ug atong tumanon. Apan kinahanglan nga magamping usab kita mga igsuon kay usahay maghimo tag atong balaod unya atong tuison ang naanagihatag sa Dios kanato nga balaod. Kay mahisama kita sa mga Parisiyo di nagmugna sila nga gipatigbabaw, gilang gipaibabaw ang tradisyon nga gitagaan nila og dakong bili, labaw pa sa balaod nga gihatag ni Hesus pinaagi siyang pulong. So unsaon man nato, dunay pangutana, unsaon man nato pagkahibalo nga kita nagsunod kang Hesus pinaagi sa usa ka personal nga relasyon ngadto kaniya. O nagsunod balang kita base sa lagda og tradisyon sa relihiyon. Nagisgot kita nini mga igsoon tungod kay kini usa ka personal nga pangutana nga kita lamang ang makatubag atong masinati ug atong mahibaluan kung asa natandapita diha sa atong paglakaw sa Dios. Walay sibisan tao nga maka sulti kanimo kung asa na ang level sa imong pagtuo. Tungod kay imo kani nga personal nga relasyon diha sa Dios. Mao na nga ikaw ra usab o kita ra usab ang makatubag nining maong pangutana kung asa natang dapita sa personal nato nga relasyon ngadto ni Ginoong Hesus. So ano na pa ilain maigsoon, mahimo ba nga imong higugmaon si Hesus sa pipila lang kahigayon sa imong kinabuhi? Daghang mga igsoon, mga panghitabo nga dasig kayo sa primerong adlaw o mga semana o bulan, sa dihang gidawat nila si Ginoong Hesus nga mahimo lang personal nga manuluwas og Dios sa imong kinabuhi or sa ilang kinabuhi. Dunay mga buluhaton sa iglesia mga igsoon dasig kayo. Naay mga ministry nga naa sa iglesia halos tanan apilan tungod sa kadasig. Dili man na daotan mga igsoon. Wala may sayop ni ana. Mas maayo gani na, no? Pero ang atong gipasabot dinhi mga igsoon nga basin unya og naghimo na ta ani, napuno na ta sa buluhaton sa iglesia, ug atong nakalimtan ang atong una gyud nga commitment ngadto sa Ginoo nga ang pagahin og oras ug panahon ngadto kaniya. Limitado lamang atong kaugalingon, atong lawas mga igsoon. Ug atong likayan nga dili moabot ang higayon nga mabugnaw kita sa atong pagigugma sa Dios ug diin mahitabo na hinuon nga ang atong gugma sa Dios mapuli na ngadto sa atong mga tradisyon, sa atong mga tulumanon, ug sa atong relihiyon nga gitawag nila. Nasayod kita mga igsoon nga sa Kristohanon, dili kini relihiyon, kundi usa ka relasyon ang atong gisgutan dinhi ngadto sa Dios. Dili ato makita si Jesus nga nagpakita og kaygayonan sa pagtudlo sa usa ka bililhon nga pagtulun-an mahitungod sa pagsunod kaniya. Gitun-an nato mga igsuon kining ebanghelyo ni Marcos. Aron nato makatunan kung unsa ang kahulugan sa pagkahimong sumusunod ni Kristo. Ug unsa ang wala nato mabatuni diha sa paglakat uban ni Kristo. Mga igsuon sa inyong notes mga igsuon bakante ang atubangan apan inyong masulat ang mga punto or points nga atong paghisgutan karong kahaponon, no? So aduna kitay upat ka punto nga atong paghisgutan, no? Mahimo ninyong i-notes kung naa mo mga ballpen o pangayo lang mo sa atong usher kung naa may mga ballpen na usher palihog lang ko hatag og kinsa tong gustong mag-notes, no? So kaning upat ka punto mga igsoon mao ni ato ang i-discuss karon, no? Ang mubo ra ni di nato usab nga gibase sa ato ang sa pulong sa Dios nga ato ang gibasa karon. Atong makita din mga igsoon nga ang bersikulo nga nagsugod sa Marcos 2
Gikan kini sa 23 ngadto sa 28 o ang Marcos 3 1 ngadto sa 6. Niya ato makita atong ilista ang upat ka mahinungdanon nga pagtulunan nga atong isgutan. Una, atong gitan-aw ang pasangil ngadto kang Hesus. Ugay kaduha nga punto mga igsoon mao ang depensa ni Hesus. Gipasabot kini ang iyang depensa sa mga gipasangil sa mga Parisiyo, no? Ugay katulo ana ang otoridad ni Hesus. Ugay kaupat mga igsoon ang pagkumpronta ni Hesus. So atong tagsa-tagsaon ni pagdiscuss mga igsoon ang maong mga pagtulunan, no? Ang una, gingon dinhi ang pasangil kang Hesus. Atong mabasa, balikon pagbasa ang Marcos 2:23 ngadto sa 24, nag-ingon din na usa niya na kaadlaw ipapulay si Hesus naglakaw agi sa kaumahan sa mga trigo ug samtang naglakaw sila ang iyang mga tinun-an misugod pagpangutlo og mga uhay. Ang mga Parisiyo mingon kaniya tan-awa nganong naghimo man sila og gidili panahon sa adlaw nga igpapahulay. So dinhi pa lang sa duha ka bersikulo mga igsoon makita nato nga giakusahan na sa mga Parisiyo ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus ug mismo si Ginoong Hesus. Si Hesus ug iyang mga tinun-an naglakaw agi sa kaumahan kay sa una mga igsoon ang wala man tay karsada, no, ang ilang mga karsada na gyud mag-agi gyud sa mga tunga-tunga sa nagkurus-kurus na siya taliwala sa mga kaumahan sa mga trigo o sa mga ubas, no. Og dinhi makita nato nga lagmit gigutom sila ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Ug nagsugod sila sa pagkutlo, igo na sila nagkutlo, no. Nagsugod sila pagkutlo sa uhay ug pagkaon sa mga lugas niini. So tungod kay gipadako man gyud gitagaan man og bili sa mga Parisiyo ang pag-ila sa adlaw nga ipagpahulay nga bisan pa ang gihimo nila nga pagkutlo o pagkaon sa mga lugas sa uhay sa trigo, giisip na nila nga supak sa balaod. Ang Biblia naghisgot mahitungod sa pagbalaan sa adlaw nga ipagpahulay, ang Sabat, no? Gitawag nato og Sabat. Panalang sa mga Parisiyo mga igsoon, wala sila laing gibantayan kundi ang masiguro nga sila nagtuman niini. Sulod sa mga siglo o sa taas nga panahon sila daghan kayo nga mga relihiyoso nga lagda nga ilang gipuno nga mugiya kanila kung unsaon pagbalaan ang adlaw sa ipagpahulay. So doon ay gihatag nga specific rule ang adlaw sa balaod sa adlaw sa pagpahulay apan ang mga Parisiyo daghan kay sila gibutang, gipuno o gidugang ang mga tulumanon nga mao'y naghatag og kabug-aton sa mga tao. Mao nga nahitabo nga ang nagsugod sila sa pagbutang og dugang nga mga otoridad ug paghatag og kabug-aton sa mga lagda. Nahimo na hinuong lisod sa mga katawhan, mga tradisyon, ilan na nakalimtan nga unta ang ilang mahinungdanon kaayong buhaton, mao ang pag-amuma sa mga katawhan o pagkamahigugmaon sa mga tao. Dili ang pagpalabaw sa ilang mga tradisyon. Ila kining gituboy ang ilang mga tradisyon, ang ilang kaugalingong hinimo nga tradisyon kaysa kasulatan ug balaan nga pulong sa Dios. Nahimo silang tigpakaron ingnon mga igsoon. Nahimo sila nga pagkaaron ingnon nga makita sa katawhan nga sila maayo, no? Kung atong tanawon sa bersikulo 7, 8 ug 9 sa Mateo 15, atong basahon nga giingon din ni Ginoong Hesus, mga tigpakaaron ingnon, tinuod gayud ang giingon sa Dios mahitungod kaninyo pinaagi kang propeta Isaias. Kining mga tawhana ang mga Parisiyo nagtahod kanako sa baba lang. Apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako kay ang ilang gitudlo nga mga pagtulunan nga hinimo lang sa mga tao. Sumaw ni gipasabot mga igsoon nga daghan sila gidugang ang mga pagtulunan sa gihatag nga pagtulunan sa Dios. Mahinungdanon nga atong masabtan nga kung unsa gayud ang gikasuk-an sa mga Parisiyo dinhi. Wala siya mo akusar sa mga disipulo nga nanguha og mga uhay. Gibutang kay tungod kay gibutang sa Dios ang balaod sa Israel nga maghimo o mahimo ang mukaon gikan sa tanaman sa imong isig katawo basta dili ka lang magdala og daghan og dili ka mag-harvest og daghan
nga mga tanom, no? Kutob lang sa imong madala o makaon, dili ka magdala. Ato nang makita dinha pamatuod sa Deuteronomio kapitulo 23, 24 ug 25. Unsa may giingon diha mga igsoon, ingon siya. Ningon ang Deuteronomio, kung moadto kamo sa tanaman sa ubas sa inyong isig katawo, mahimo kamong mukaon sa ubas kutob sa inyong gusto, apan ayaw kamo pagkuha og isulod sa inyong sudlanan. So kung nato ning tan-awon ang unang nga bersikulo mga igsoon, ang pagkutlo sa mga disipulo sa uhay sa trigo unya ilang gikaon base sa gisulti sa Deuteronomio, sa balaod nga gihatag dinhi sa Deuteronomio 23, 24, 25, nga pwede kang mukaon kutob sa imong gusto apan ayaw pagkuha og isulod sa imong sudlanan, which is mo'y gihimo sa mga disipulo ni Ginoong Hesus. Igo lamang sila nangutlo og ilang gikaon. Apan sa ako nagikingon tungod sa kadaghan nga gidugang nila nga balaod, nga bisan pagkutlo giisip na nila nga trabaho. Kay ila man ang ila mga igsuon nga ang Sabbath day ug adlaw nga ipapahulay, wala gyud kay trabaho nga paghimuon. Daghan kayo sila ug atong tagsa-tagsaon ang mga balaod nga ilang gidugang abdan tag alas 8 gabi mga igsoon. Pero atong sabton nga daghan sila gidugang. Sa 25 sa Deuteronomio kapitulo 23 nagingon, kun moadto usab kamo sa tanaman sa trigo, mao ni ang gihimo sa mga disipulo. Moadto mo sa tanaman sa trigo sa inyong isikataw, mahimo kamong mangutlo sa lugas, apan dili ninyo kini galabon. So meaning, ayaw sa taon mo pag-harvest, kay dili man taon na inyong hinaguan. No? Pwede rin yung kamukaon, labi na imong kanon nila, kay para mintas maglakaw mo. Busa mga tinunan, wala magbuhat og dautan pinagi sa pagpanguha sa mga lugas. So walay dautan. No? Walay dautan ay lang pagpanguha sa isikataw nga tanaman sa adlaw nga ipapahulay. Apan gitan-aw kini sa Parisiyo nga kini usa ka pagsupak sa balaod. Ang balaod sa adlaw nga ipapahulay. Unsa may ilang na wa nila makita. Nakita nato din mga igsuon nga gibaliwala ang kamahinungdanon sa tawhanong mga panginahanglan pinaagi sa pagpatigbabaw sa istrikto nga pagsunod sa relihiyoso nga mga lagda. Ilang ipatigbabaw kining ilahang lagda mga igsuon labaw pa sa panginahanglan sa mga tao. Opan wala kini makasupak mga igsuon. Kining adlaw nga ipagpahulay may usa ka adlaw sa pagpahulay ug pagsimba ug panahon alang sa mga tao sa pagtutok sa Dios ug sa ilang relasyon uban kanila. Mao gid unta ni ang tumong ug tuyo sa adlaw nga ipagpahulay diin ato usab kining ginahimo. No? Mao pagsimba, pagpahulay, rest in the Lord. Panahon ug alang sa tao sa pagtutok sa Dios ug sa ilang relasyon sa pagsinati sa kamaayo sa Dios o pagtanaw sa ilahang kahimtang kung unsa na ang ilahang relasyon diha sa Dios. Kini mga Parisiyo mga igsoon mo ni grupo sa mga leader sa relihiyon nga ilado na kay nga istrikto kay may tungod sa balaod. Labi na silang interpretasyon. Nya mao ni sila nagsiugda gid pagtuman ani mga ritual nga dili na kayo kinahanglanon. So mao na isip kita mga igsoon na sayod nini. Atong paningkamutan ang pagsunod sa prinsipyo sa Dios. Dili ang prinsipyo sa balaod nga gipatong sa mga Parisiyo. Dili lang sa mga lagda. Atong likayan o sa mga igsoon ang sobra nga magpokus ta sa mga balaod, sa mga lagda o regulasyon nga makasanta na hinuon kanato sa atong manggiluyon. Makawagtang sa atong pagpakabana sa atong isig katao tungod kay atong gitagaan og bili ang ato ang tradisyon. Ang mga gituhuan nato nga labaw pa sa atong isig katao. Dinhi ato makita mga igsuon nga sama kang Hesus atong unahon ang panginahanglan sa uban. Ayaw tuguti nga ang relihiyosong mga lagda mao'y makatabon sa atong kaluoy, sa atong kamaayo, sa atong isig kaingon. Nini higayuna sa adlaw ipapahulay mga igsoon mao ni ang pagpangita nato sa kasing-kasing sa Dios. Dili lamang ang sulat sa balaod nga atong agdon apan ato kining gituman
kinahanglan nga ang atong lihok magpakita og gugma sa Dios ug tinguha sa pag-alagad sa atong isig katawo ug sa uban, dili lamang ang pagsunod sa mga balaod o sa mga lagda o sa mga regulasyon. So dinhi atong makita nga gidipinsahan ni Ginoong Hesus ang iyahang mga disipulo, no? Nidipinsa siya pinaagi sa pagsulti niini yung magdala nato sa ikaduha nga punto. Mao ni ang ikaduha nga punto ang dipinsa ni Ginoong Hesus. Sa 25, versikulo 25, mingon siya kanila. Mao ni gisulti niya ngadto sa mga Pariseo. Wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David sa diha nga siya o ang iyang mga kauban nagkinahanglan o gigutom? So gibase kini ni Ginoong Hesus mga igsuon kay tungod ang pagtan-aw sa mga relihiyosong grupo o sa mga Pariseo nga ang pagkutlo sa uhay usa ka sala tungod kay nisupak sila sa balaod sa ipapahulay. Dinhi dipinsa sa Ginoong Hesus pinaagi sa paghisgot mahitungod ni David. Ang igpapahulay sa tinuod nga katuyuan ni may usa ka adlaw sa pagpahulay sa usa ka panahon alang sa mga tawo nga matagamtaman nila ang presensya sa Dios. Dili usa ka adlaw sa pagdili sa mga butang nga wala kinahanglan. Bisa nato maka daghan tang mga practices mga igsuon labi nag pag-abot sa Semana Santa, gitawag nato Semana Santa, no? Or Holy Week. Daghan kay tagbuhaton nga atong idili sa ato ang kaugalingon. Dili man na siya sayop mga igsuon apan ang ato ang pinakaimportante kaayo nga atong pagtan-aw sa adlaw nga ipapahulay mao ang pagsimba sa Dios ug pagtutok ngadto kaniya ug pagsusi sa atong kasing-kasing kung unsa na ang atong relasyon ngadto sa Dios. Ang 26, versikulo 26, mga igsuon, nag-ingon diha, sa dihang si Abiatar, mao pa ang labang pangulong pari, si David misulod sa balay sa Dios, ug mikaon sa pan nga gibutang sa atubangan sa Dios, ug naghatag usab siya niningadto sa iyang mga kauban, bisan og supak sa balaod ang pagkaon ini, ni bisan kinsa gawas sa pari lamang. So kung ang gihimo ni David, mga igsuon, niadtong higayon na, nga mikaon siya sa pan sa Dios, nga gihala diha sa talad sa Dios, lamisa sa Dios. Mikaon siya na usa na unta si David nga ato ang ipunting ngadto kaniya ang pag-blame kaniya nga siya nakasala sa adlaw sa maong adlaw sa iyang pagkaon sa maong tinapay. Moingon na uban dili man na adlaw sa ipapahulay. Dili man mo focus sa adlaw nga ipapahulay mag-igsoon kundi ang atong gitan-aw kun unsa ang gidili sa mga Pariseo ug unsa ang nahimo sa mga disipulo nga nahasupak sa quote-unquote nga ilang balaod nga gipatong sa adlaw nga ipapahulay. Mingon din mga igsoon, si Jesus mitubag pinaagi sa pagpangutana sa mga Pariseo kung nakabasa ba sila sa gibuhat ni David. No? Iyang gisgutan mahitungod kang David, nagisgut siya mahitungod kang David nga misulod sa balay sa Dios. Mo ni iyang istorya ngadto sa mga Pariseo. Pero nasayod kita mga igsoon nga dayag gayud nga sila nakabasa niini. Kay nahibalo mo ani mga Pariseo mga igsoon nga mao ni ang pinaka-bright mga tao sa unang panahon. Taas kay ang ilahang edukasyon nga ilang nakabot. Naa na sila sa Gamaliel School of kining theology nga mao ang pinaka-taas nga antas sa edukasyon mahitungod sa theology. O kani mga Pariseo mga igsoon mga maghihimo nis balaod. So mao ni nga dili gid siguro kani sila gibasa na nila ang kasulatan sa ilang panahon from cover to cover. So pagpangutana ni Ginoong Hesus nga nakabasa wala ba mo kabasa sa gibuhat ni David? Nasayod na sila mga igsoon na nahibalo sila dayag nga nabasa sa mga Pariseo mahitungod kay David. Apan gipadayag ni Hesus sa kamatuoran nga bisan og nahibalo sila nga wala sila nga sila nasayod niini apan wala sila masayod sa matuod nga kahulugan niining maong kamatuoran. Busa mao nga gitubag sila ni Ginoong Hesus, wala ba kamo makabasa sa kasulatan? Gidiretso niya. Ang hunahuna o kasing-kasing sa mga Pariseo, diin sila natandog. Kay nasayod man sila mga igsuon kung kinsa si Ginoong Hesus, o diin gikan si Ginoong Hesus. Unya ang ilang pagtan-aw silang kaugalingon nga taas kay sila.
mga halangdon nga mga tao, no? Sa Samuel 21:1-6 dinhi atong makita ang mahitungod kang David. Mingon din na sa bersikulo 1. Unya miadto si David kang Ahimelech, ang pari sa Nob. Nagkurog sa kadlok si Ahimelech ug sa diyang nakita niya si David, nangutana si Ahimelech, nganong naginusara ka lang? Mitubag si David, adunay misyon ako din higikan sa hari, o giingnan niya ako nga dili gayud ako musulti bahin ining mao misyon. Kung bahin sa akong mga tao, giingnan ko sila nga magkita lang kami sa usa ka dapit, no? Nasayod kita mga igsoon, mao ni ang panahon. Kining panahon mao ni ang paglayas ni Haring David tungod kay gipangita siya ni Haring Saul, no? Apan mao ni ang iyahang giingon ngadto sa pare, aduna ka bay pagkaon diha, palihog hatagi ko og 5 ka buok pan o bisan unsang anaa nga makaon. So gipangayo kini ni Haring David tungod kay niadto dili pa siya hari, niadtong panahon na usa siya ka sundalo ni Haring Saul, unya wala na sila pagkaon sa ilahang paglatagaw, sa ilang paghawa dito ni Haring Saul. Busa nagkinahanglan sila og pagkaon og iyang mga katawhan. So walay kahatag nga pagkaon ang pari tungod kay walay ordinaryong pan. Gawas niya itong pan nga hinalad nga alang sa Dios. Niya itong panahon na mga igsoon, sagrado, o gitawag lang sagrado. Holy kayo na ang usak tinapay nga gihalad alang sa Dios. Nga dili gyud makakaon ang mga ordinaryong tao, anak gawas lamang sa pari. Ang punto din ni Ginoong Hesus mga igsoon, kay wala may kahatag ang mga pari tungod kay walay ordinaryong gawas sa pan, no? Hinalad. Mingon diya sa bersikulo 6, busa tungod kay walay ordinaryo nga pan, gihatag sa pari kaniya ang pan nga hinala di atubangan sa Ginoo. Gikuha ginigikan sa balaan nga lamisa ug ilisdan dayon og bag-ong pan niya ng adlaw. Ang punto ni Ginoong Hesus mga igsoon mao nga ang pagpakitag kaluoy sa pananaw ug sa mata sa Dios kanunay gayud nga labaw kaysa pagsunod sa mga ritual o mga seremonyas sa atong mga gituohan. Tungod kay nining sitwasyon na atong mapicture mga igsoon nga dinhi sila si David gigutom na kaayo. Wala pila na siro kadlaw sila pagkaon ug gihatag sa pari ang alang unta sa mga pari. Mao na ang punto ni Ginoong Hesus nga mas labaw kanunay labaw kaysa pagsunod sa ritual ang pagtabang sa imong isig katao. So unsa may makuha nato dinhi nga pagtulunan? Di na may isun gitubag ni Hesus ang pagsaway sa mga Parisiyo sa iyang mga tinun-an nga nangutlo, no? Nangutlo sa adlaw ipagpahulay. Busa gigamit ni Hesus ang panag-ingnan mahitungod ni Haring David nga ang iyang mga tawo nga nagkaon sa gipahinungod nga pan, nagpasabot nga ang panginahanglan mao na gipasabot ini. Ang panginahanglan sa tawo usahay makalapas sa balaod sa igpapahulay, no? Apan. Ang adlawng igpapahulay gihimo alang sa tao. No? Dili ang tao gihimo alang sa adlaw nga ipapahulay. Kay ang nahitabo nini mga igsoon ang mga Parisiyo ila man gipalabaw ang pagtahod sa adlaw nga ipagpahulay nga wala na nila tan-awa ang panginahanglan sa mga katawhan. Mao ni subo palandungon. Nga usahay usab kita mga igsoon tungod kay sa ato ang pagtan-aw sa atong pagtuo labi na ngadto sa Dios. Nga mas labaw kini nato nga buhaton. Gibaliwala na nato ang atong igsuon nga nanginahanglan tungod kay atong giuna ang Dios. Diin sayop ang ato ang pag-interpret sa maong balaod. Sama sa gihimo sa mga Parisiyo. So gigamit kini ni Hesus ang pinag-ingnan aron ipakita nga bisan kung ang gibuhat ni David nasupak sa istrikto kay nga paghubad sa balaod, kini gipakamatarong pinaagi sa ilang panginahanglan, sa ilang kagutom ug ang panginahanglan sa iyang mga tao. So kung atong tan-awon, susubra kayo ta kareliyoso sama sa mga Parisiyo, ang paghimo nini supak sa balaod bisan nagkinahanglan ang atong mga kaigsuonan dili gini nila buhaton. Dili makita man ato mga igsoon nga gipakita ni Hesus ang iyang otoridad nga mao ni ikatulo nga punto. Sa 27 bersikulo 27 sa Marcos 2 nagingon unya siya mingon kanila,
ang adlaw nga ipapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga ipapahulay. Mismo si Ginoong Hesus ang nagsulti ni mga igsuon kay wala makasabot ang mga Parisiyo. Ang ilang nasabdan nga sila mutuman sa tanan nga mga balaod, sa tanang mga regulasyon nga ilang paghimuon, nakatuman sila o nakahatag sila og himayaan sa atong buhi nga Dios. Si Jesus dahil nag-ingon, ang ipapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa ipapahulay. Nga ang ipapahulay gituyo aron sa pag-alagad sa katawhan, dili sa lain nga paagi o sa pikas nga paagi o sa bali nga pamaagi. Tungod kay ang adlaw ipapahulay nagpakita nga gituyo aron pag-alagad sa mga katawhan. So grabe ang kabugaton nga gihatag sa mga Parisiyo sa mga katawhan. Gibuhat ang ipapahulay alang sa tao aron pag-alagad. Mao na mingon si Ginoong Hesus sa bersikulo 28, nag-ingon siya, busa ang anak sa tao, agalon, bisan sa adlaw nga ipapahulay. So siya, mao niya ato ang uluhan sa atong wali mga igsoon nga ang Dios sa adlaw nga ipapahulay. Mao ni gingon niya. Nga bisan pa ang anak sa tao, agalon, bisan sa adlaw nga ipapahulay. Kung makabasa kita giingon mga igsoon ng anak sa tao, mao ni gigamit ini sa Biblia nga nagtumong ug nagpunting kang Ginoong Hesus. Si Hesus nagdugang nining maong pahayag, busang anak sa tao, Ginoo bisan sa adlaw nga igpapahulay. Kini nagpadayag mga igsoon sa iyang otoridad sa balaod ug igpapahulay ug sa paghubad niini. So iyang gipadayag dinhi ang iyang otoridad nga labaw siyang nasayod sa maong balaod ug anaa kaniya ang otoridad sa adlaw nga ipagpahulay ug sa paghubad kung unsa man ang tinuod gyud nga kahulugan niini. So gipatigbabaw ni Ginoong Hesus ang unsa gyud ang matuod nga kahulugan sa ipapahulay. Dili ang tao, dili gihimo ang ipapahulay nga ang tao mo ay musunod, kundi ang ipapahulay alang sa kayuhan sa mga tao. So ang panginahanglan sa mga tao labaw pa sa mga lagda, mao ni atong timan-an yun, mga igsoon, no? Sa ato nang gisgutan kung doon na may mga rules and regulations nga atong himuon, which is dunay na kinahanglan og pagtabang o kinahanglan nga atong buhaton alang sa kayuhan sa atong isig katawo, atog yung ibutang og isilsil nato sa atong alimpatakan ug sa atong kasing-kasing. Mas bililhon sa Dios ang mga tao kaysa mga regulasyon nga himo sa tao. Ang panginahanglan sa tao labaw pa sa mga lagda. Kining passage mga igsoon nagtudlo kanato nga dili kita kinahanglan nga mahikot sa maong mga lagda ug regulasyon nga mahimo na hinuon nga hinungdan nga makababag sa atong kahibalo sa pag-alagad sa uban ug pagtubag sa atong kaugalingon nga mga panginahanglan. Hasta mismo atong gideprave ang atong kaugalingong panginahanglan tungod lang sa atong mga tinuhuan. So unsa nato pag-apply ni sa atong kinabuhi? So kita kinahanglan nga mabinantayon. Magbantay ta sa atong interpretasyon o paggamit sa mga lagda. Dili nato gamiton atong head knowledge, kundi ibase nato kung unsa ang katuyuan sa Dios sa mga lagda. Ang nagpakita sa kaluoy o pagsabot alang sa mga nanginahanglan, bisan kung kini nagpasabot og pagtipas o pagsupak o paglihay gikan sa mga tradisyonal nga mga buhat. Maigsoon, maayo man ang tradisyon, apan atong timan-an nga kung ang tradisyon wala mahisupak sa pulong sa Dios o sa balaod sa Dios, dili ka na makahimong babag ka nato. Mahimo na natong buhaton. Apan hinumdumi nga sa panahon nga maghimo kitag tradisyon nga di nahisupak sa balaan nga pulong sa Dios, mao na andakong sala nga atong ginahimo. Mahimo na nga babag sa ato ang angay unta natong buhaton sa maong adlaw ipagpahulay diin kita unta motabang sa atong mga kaigsuonan. Mao na mingon si Jesus, ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga ipapahulay. Busa ang anak sa tao Ginoo bisan pa sa adlaw nga ipapahulay. Mao ni iyang gipadayag ngadto gayud sa mga Parisiyo. Pinagi sa pag-ingon nga siya Ginoo bisan sa adlaw ipagpahulay, gipadayag ni Jesus ang iyang balaan nga otoridad. Ug ang iyang tahas
Ingon man, ang iyang labi pang pinakamataas nga paghubad sa maong mga balaod, sa maong regulasyon, ug sa maong mga pagtuo nga wala nila masubay sa balaod. Nagpahinunom kini kanato mga igsuon nga magmahuna-unaon kita sa tinuod gyud nga katuyuan sa maong lagda. Atong una-unaon gyud unsa gyud ang katuyuan sa mga lagda o mga balaod. Aron atong masiguro nga kita makaalagad sa atong mga kaigsuonan ug dili kita mahimong burden o mga palasonon, no? Magiyahan sila diha sa kaluoy sa pagpasabot kay ug ato kining buhaton mga igsuon nga dili nato ipagtigbabaw kung unsa man ang mga regulasyon dinha nga wala kinahanglan ug atong ipatigbabaw ang una natong pagtabang, no? Ug pagpakabana sa atong isig ka tawo mao na giingon sa Ginoo nga ang igpapahulay gihimo para sa tawo. So giingon dinhi ang adlaw ipapahulay sa daang tugon, no? Old Testament, usa ka hulagway ni Hesus nga nagpunting kaniya. Sumao na ang adlaw ipapahulay. Wala nila masayri sa mga presyo. Nga kining adlaw nga ipapahulay sa daang tugon may usa ka hulagway ni Hesus og nagpunting kini ngadto kaniya. Kini usa ka paghulagway sa mga butang nga umaabot. Si Hesus mao ang Ginoo sa ipapahulay ug siya ang katumanan ug kamatuoran niini. Wala nila makita. Wala nila makita nga sa diyang pag-ingon ni Hesus, ako ang Ginoo sa ipapahulay. Siya nag-ingon nga ako mao ang sentro sa igpapahulay. Siya ang tumong og tuyo nganong anaay atong gihimo nga Sabbath day. Nganong dunay adlaw nga ipapahulay. Dili kani ingon mga igsuon nga ang kining pagpahulay nato nga mopahulay sa atong unsang mga atong nahimo nga mga pagtulunan o mga buluhaton alang sa Dios. Dunay usa ka preacher na dunggan ako mga igsuon nga dunay ni bisita sa usa ka pastor Lunes buntag. Bago na ako nadunggan to. Dunay usa ka tao nga may bisita sa usa ka pastor.